24 ka mga establishmento ang moapil sa Panagbenga Float Parade karong tuiga dito sa syudad sa Baguio. Upat sa 24 ka mga floats ang dili apil sa kompetisyon. Apan tanan sila mopasundayag sa umaabot nga Pebrero 28 gikan sa Upper Session Road ngadto sa Harrison Road via Malcolm Square paingon sa Melvin Jones Ground. Matod sa organizer sa Panagbenga Festival nga 10% sa materyales nga gamiton alang sa floats mao ang potted plants ug ang 90% alang sa mga buwak tungod kay gi-promote usab sa syudad ang ilang cut flower industry. Ang mga potted plants nga gamiton alang sa float parade i-turn over ngadto sa parks management o di kaha ngadto sa mga barangay inig kahuman sa parada.